Okay, mayong hapon ka natong tanan. Karon na pud nga hapon magtuon na pud kita sa pulong sa Ginoo og dinhi ta mamalandong sa pulong sa Dios sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Ingon pa ang pulong sa Ginoo, and everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus. Ingon pa sa pulong sa Ginoo diha sa matag butang paghatag og pagpasalamat kay kini mao ang kabubuton sa Dios diha ni Kristo Jesus mahitungod kaninyo. Mga kaigsuonan no, ingon pa sa pulong sa Dios nga kinahanglan gyud tang kanunay magpasalamat sa Ginoo. Unang rason nga nung magpasalamat ta sa Dios, ingon pa sa pulong sa Ginoo sa John 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan og tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron si bisan kinsa nga motuo kaniya dili gyud malaglag. Mga kaigsunan, atong makita diha nga nung magpasalamat ta tungod kay gihigugma ta sa Ginoo. Sa tinuod lang walay ataw nga angayan nga higugmaon sa Dios pero gihigugma ta sa Ginoo. Ikaduha mga kaigsunan nga nung magpasalamat ta. Ingon pa dinhi sa pulong sa Ginoo sa 1 Peter chapter 2 verse 24, kinsa sa iyang kaugalingon mipas-an sa atong mga sala diha sa iyang kaugalingong lawas diha sa kahoy aron kita ingon nga mga patay na ngadto sa mga sala mabuhi gayud ngadto sa pagkamatarong pinaagi sa kang kinsang mga samad kamo na nga ayo. Ikaduhang rason mga kaigsuonan nga nung magpasalamat ta sa Dios tungod kay kita gipakamatyan ni Kristo Jesus didto sa krus sa Kalbaryo. Mga kaigsuonan, ang rason gyud nga nung namatay si Jesus Christ nga nung mianhi sa kalibutan tungod kay si Kristo magpalangsang sa krus aron kita mahatagan og libreng kaluwasan. Kaingon pa sa Bible, pinaagi siyang samad kita na nga ayo o pinaagi siyang dugo kita usab na hugasan. O ikatulong mga rason nga nung magpasalamat ta sa Ginoo, ingon pa diha sa Philippians chapter 4 verse 19, ingon pa nila, but my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. Mga rason nga nung magpasalamat ta sa Ginoo tungod kay ang Ginoo nagasupply sa tanan natong panginahanglanon. Salamat sa Ginoo sa iyang protection karong adlaw. Salamat sa kusog, maing lawas, ug bisan pa sa mga daily needs nato giprovide gyud sa Ginoo. Hangin, salamat mo na no, gisupplyan ta sa Ginoo sa hangin, ulan, init, kusog, ug bisan pa sa financial gisupplyan ta sa Ginoo. Mga kaigsunan, dalaygon kay ang Dios kay nganuman siya gyud ang nagahatag kanato kanunay og panalangin, kay kun di ta panalanginan sa Ginoo unsa na lang ka ang mahitabo sa atong kinabuhi. Mo nang dalaygon ang Dios ug mo nang rason mga kaigsuonan ngano magpasalamat ta sa Ginoo kay ang Dios wala gyud siya magkulang sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Ug ang Dios magapanalangin sa iyang pulong ug maayong hapon kanatong tanan.